Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanino. Dahil ko nito pasalamatan ng Ginoo nga nagtawag ka nato sa pagigsuod kaniya. Siya ay unang nagpaila, nagpadayag sa gulingon aron tawgon kita sa pagigsuod kaniya. Labi na diha siyang anak nga si Jesus, kitang tanan, gitawag niyo mutubo sa kinabuhi sa pagkaanak sa Dios. Ambit sa kang Kristo nga kinabuhi, ambit usab sa iyang misyon aron mahimot ang angayan mo ambit sa iyang kadaugan ug himaya didto siyang ginarian. Sa atong bahin aron pagbulig sa grasya sa Ginoo ato urang hinumduman, hinulsulan, pangayog pasaylo ang tanan tong kasalanan. Isugid ko Ang akong kasalanan sa way paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaw, misalig laman sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakana ug mo. Nga kaluyan kita sa Dios, samahan makagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala. Dadon kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaong, paghigugma, himoa kami nga magmakanunayon diha sa mong paghigugma, pagalagad kanimo. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Exodo. Sa unang adlaw sa katulong bulan, sukat sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miabot sila sa disyerto sa Sinai. Ibiya sila sa Refidim ug miabot sa disyerto sa Sinai ug nagkampo sila tubangan sa bukid. Ang Ginoo mingon kang Moises, "Mao na ako kanimo pinagi sa bagang panganod, aron makadungog ang mga tao kanako, nga makikisulti kanimo ug mutuo sila kanimo kanunay." O gisugina ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tao. Ang Ginoo mingon ka Moises, "Atua ang mga tao ug paandama sila karon ug ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan labhan nila ang ilang bisti ug mangandam sila alang sa katulong adlaw. Niadtong adlaw, ako ang Ginoo mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita ko sa tanang mga tao." Sa pagkapuntag sa katulong adlaw, nagdalugdog nakilat dito sa bukid. May bagang panganod sa bukid ug nadungog ang makusog nga latlanog sa trompeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tao dito sa kampo. Gidala ni Moises sa mga tao gawas sa kampo aron pagsukat sa Dios ug nagbarog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibuok bukid sa Sinai naputos sa ka aso kay ang Ginoo mikunsad man diha niini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno ug nangurog sa kalisang tanang mga tao. Ug sa nag-anam kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moises ug gitubag siya sa Dios uban sa kadalugdog. Nanaog ang Ginoo dito sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipaadto niya si Moises sa tumoy sa bukid
ug mitungas si Moises. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo, himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw, O Ginoo, Diyos sa mga katikulangan, angay kang daigon nagbayawon, labaw sa tanan sa kahangturan, daigon ng imong balaan o himayaw ngalan, angay daigon o bayawon labaw sa tanang katuigan. Himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya, ayaw ikaw ang daigon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa trono sa imong gingharian, angay kang daigon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw nga nagdagadungaw ngadto sa kahilatman, gikan sa imong trono diha sa mga keruben. Angay kang daigon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay kang daigon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdayeg hangtod sa kahangturan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus ug nangutana kaniya. Nganong maggamit ka sambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa ginarian sa langit ipadayag na kaninyo, apan wala pa ipadayag kanila. Kaya ang adunay iya, dungagan pa, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang ta nga walay nahot, kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga magamit ako mga sambingay kon magsulti kanila. Kay nagtanaw sila, pandili sila makakita. Namati sila, apandili sila makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaias. Bisag unsaon ninyo pamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kini mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong nila ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Ginoo. Apan kamo pagkabulahan ninyo kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati.
ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Sa makadaghan na nato gibalik ngang sukaranan sa atong pagtuo, dili tawhanong banabana, dili tawhanong pangagpas. Ang sukaranan sa atong pagtuo mao nga ang Dios mismo nagpadayag sa iyang kaugalingon. Sa atong unang pagbasa, gipadayag yun sa Ginoo sa kanakalain-lain ug daghang pamaagi aron makaila sila ang iyang katawhan nga siya gyud ang Dios. Ug siya mismo giklaro gyud niya sa atong gibasa. Nagpadayag po siya nga nakigistorya ni Moises aron ang mga tao nga nakakita niini mutahod yun umusalig ni Moises. Sa ato pa, ang Ginoo gyud mao'y nagpahigayon. Mao na nga sa atong salmo, nag-ingon gyud ta kanina, no? Himaya og pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya og pagdaig sa Ginoo hangtod sa kahangturan, no? Angay grato siyang himayaon o angay to siyang daygon. Pero dili ta makahimo paghimaya o pagdaig kaniya kung wala pa ta maabli sa iyang pagpadayag. Giklaro na sa ebanghelyo nga atong gibasa karon. Dili tungod kay ang Ginoo dili gusto nga maabli ang mga tao. Gusto siyang maabli. Apan o gusto siyang magpadayag apan dili pa man ready ang mga tao. Unsa di ay nakaingon nga dili sila ready? Sa pamalandong ni St. John Paul II, no? Ningon ko siya nga tungod sa unang sala nangitngitan ang salabutan sa tao og ang iyang kahuyang ang iyang kabubuton para sa unsay tinuod og sa unsay maayo na huyang. Mao na nga tungod sa kangitngit dali ra kayong malingla sa tao ang iyang kaugalingon. Ug tungod sa kahuyang, bisan pag makakita nun ta siya sa angay niyang buhaton, dili siya mo porsigir, dili siya maningkamot. Kay nahuyang man siya. Hinaot, abli tang makaamgo ni ini, nga naata ining maong kahuyang. Kay giklaro ra bas Ginoo mao na hinungdan ngano nga inigsulti niya sa mga tao nga wala pa maabli mo gamit siyag sambingay. Ngano man gamit man siyag sambingay. Kay dili man gusto sa Ginoong pugso ng tao. Kay gani nining pagpadayag sa Ginoo karon sa bukid sa Sinai sa atong first reading. Moabot mag yung panahon nga mga tao moingon, Moises, ikaw lay pakigistorya sa Ginoo. Kay dili na mo kaya. Magkurog mis kahadlok. Di may makaduol siyang presensya. Kay dili sila abre pa. Okay? Mao na, ana, makaamguta ta nga naagyo panahon nga sigsaon itong paningkamot, dili pag yung taabli. Mao na, tungod ni ana, matulpas Ginoo, mo gamit siyag sambingay, kay wala pa man mapadayag ngadto nila ang mga kamatuuran sa Dios. Ngano unsa may tumong sambingay aron mainanay tag kasabot pinaagi sa atong pagkalingaw og pamalandong sambingay
aron maabli gyud atong nauna, maabli atong kasing-kasing sa kalunsay sa kamatuoran sa Dios. Ani ra bang bahina, kinahanglan gihapon ka maningkamot. Ngano man, kagiingnan man ta sa ebanghelyo nga naray atong basahon pa kayo ha. Ang mga tinago sa ginarian sa langit, ipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay adunay iya, dungagan pa, aron maiya ang labaw siyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, kuhaan pagayod, bisan sa diyutay nga iyaha. No? Mao nang struggle gining pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Manang dali ra kay ta magduka. Dali ra kahit ang masimang atong nauna, tinoo dili. No? Usahay, kanang pulunga, tungod kay nalaay, laing pulong connected niya na makapasimang dayon na to, imbis mo-focus guta sa pagtulunan sa Ginoo. Mauna nga, ang dunay iyaha, dungagan pa, aron makabaton siyang labaw siyang ikinanglan, apan katong walay nahot, kuhaan pa bisan sa gamay nga naa niya. Manang bantay ta. Labi na, nga matud pa niya kini ang hinung katarungan ng gamit akong sambingay kon makigsulti kanila kay nagtan-aw sila apan dili sila makakita ni ug namatay sila apan wala sila makadungog ni makasabot. Busa natuman ang giingon ni Propeta Isaias, bisag unsaon ninyo pagpamati dili kamo makasabot. Sa kung saan niyo pagtanaw, dili kamo makakita. Pero nga naman eh, katong ingon ni John Paul, kay kini mga tawhana, gahig ulo. Hello. Naan na tayo pagkagahig ulo. Manang, the earlier ta makaamgo nga gahig tag ulo, the better. Hello? Kay usahay ra ba kani atong kagahig ulo? Maghimo masan nato nga self-righteous. Maingon naman ta, okay ra magugo, nindot ra maguna akong kinabuhi. Mao nang di ginaon mo bandara ang pulong sa Dios. Mo dambandara ang mensahe sa Dios. Ako sa ingon ana pa akong kinabuhi, kusog ayo ko maingon, ngano magudoy. Anhar ako pasalipod sa ngit-ngit sa sabang tao, ngano di ay ako ray makasala, kadaghan na mo. Mas dagko pa ng ilang sala kay sa ako. Kusog kay tam nga na, tinoo dili. Tinoo dili. Kana, gitandog na untakas Ginoo, pero nanampong maka, nagdepensa maka, kay di pa makaganahan, matayog yun. Mauna nga, kadtong usa ka Cebuano nga nahimong obispo dito sa Mindanao, si Bishop Benito Tod, nindot yun kayo ito. Naasay nindot kayo nga pag-ampo. No? Katubang na namatay sa disgrasya sa plano. Ningon siya, tayuga ko Ginoo. Tayuga ko. Aron ko makamata. No? Magpatayog di atas Ginoo yun. Aron maukay kita. Kaya usahay, ganahan naman tayong paundayon sa atong kagalingon. Hangtod di natakita nga naapray ta angay hinulsulan. Kay matud pa niya, no? Nay. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Unsa may nag-ayon sa di gibuhat nila, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong nila ang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. In other words, naagyapon di ay tayo responsibility yun. We cannot, di mahimong manghunaw na ta, kay kita di ay mo'y nagpiyong sa atong mga ta, kita di ay maoy nagnampong sa atong dalunggan. No? Kaya nga naman, kadili ta gustong makakita, o dili ta gustong makadungog. Kasuway mo, nga naibutang nga di kaganahan makadungog. Kasuway tana. Unya sa atong response, atong i-dismiss. Di na tinuodoy. Ano di ay, anak, kusog kita mangitag lusot. Ato orang i-dismiss ang
tayog di ang tanas Ginoo nato, mao nang pangayoon nato nga imbis atong i-dismiss, Lord, imo kong gitandog ani Ginoo, unsa may imong tumong, unsa may mensahe nako, unsa may gusto nimong mahitabo nako Ginoo. Okay? Kaysa dihang naingon anak na akong inampuan, no? Kaysa una usas akadaghan ako nag-share dinhi, usas sa sipyat kayo na akong inampuan, mao to maingon human ako kasala, maingon ko, sabta lang jud ko Ginoo. Hello, gitandog na unta ko, pero mangayo ra man kong sabton. Until ipamatakos Ginoo giingnan, nagipaamgo ko niya pagkabuanga gining pagampuwa. Kanunay ra man ko maingon sa Ginoo sabta ko, imbes ako'y musabot unsa gyud iyang tawag, imbes ako'y musabot unsa iyang sugo. Okay? Unya, nadre, na atong resistance ingaw sa ay. Kay tingali uniyag makasabot sila og mamali kanako. Sa in English ginugingon niya nga makadungog sila kana that they may see with their eyes and hear with their ears and they may repent. They may repent. Okay? Nga makainulsol sila. Kay kung makainulsol sila, unsa giingon sa Ginoo? Og sila akong ayuhon. Kay they may repent and I will heal them. Mao na nga kasagaran yun nato inig-anhig healing mass, kasagaran ang ato urag yun nga tuyo physical healing, no? Physical healing. Kay dali makainang mabatyagan nato ang sakit sa lawas. Usahay nanam naman ta sa sakit sa atong espiritu, nanam naman ta sa sakit sa atong kalag, kay ato naman ang narationalize sa makadaghan kayong higayon. Apan ang spiritual, ang psychological o spiritual nga healing, maunta na foundation sa tanang healing. Kay nga naman, ingon ko ng Ginoo, pangitaa pag-una ang ginarian sa Dios ug ang iyang katarong ug ang tanang butang igadugang ra. Kung abli na ka, abli na ko, abli na ta sa kaayo sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo, sa katarong sa Ginoo, sa paghari sa Dios sa atong kinabuhi, ato na ang tanang butang. Amen? Amen? Sumao na ang invitation nga dinhi karon naagyo nung pangayoon na to nga naagyo tay spirit of deep repentance na mahinusulong yutang maatubang sa Ginoo. Kay lagi suma sige padayag sa kasulatan sugod pa sa basahon sa Genesis, ang hinungdan sa atong mga alantuson, kasakit o kamatayon, mao man ang atong sala. Sa Ezekiel 33 gibalik sad na ningon yun ang Ginoo ang kuna niya mga sala. Nga mao ni nakaingon nganong naglisod mo sa inyong kinabuhi, sa pagpuyo sa inyong kinabuhi. Unya, nagani, ningon yun ang propeta, unsaon man namo pagkabuhi. Dayon ningon siya, no? Ang anibawan o Israel, nga dili ko ikalipay ang pag-antos o pagkalaglag sa makasala. Mao'y akong ikalipay nga mubiya siya sa mga sala ug mubalik nga kanako aron siya maluwas. Hello? Nya ingon sa busa hunong na sa babakasala kay nganong tuyuan magyud ninyo ang alantuson ug kamatayon. Hello? Hello? Giingnan ko tas Ginoo, busa hunong na sa pagpakasala kay nganong tuyuan magyud ninyo ang mga alantoson o kamatayon. Whereas kung karon nakaamgo ta sa atong mga sala o kining mga alantoson nga atong nadangat o kay bunga nila, dako na kayo ng grasya sad. Kay pinaagi na ng alantoson na ato mang mahiusa ang atong pag-antos sa pag-antos ni Kristo. Kay atong hibaw-an o ang hinunduman kanunay nga ang pag-antos ni Kristo dili to iyahang alantoson, ako to, inyo to, ato tong alantoson. Suma sa kaingon sa Isaiah 53 o sa sulat ni San Pedro
Kapitulo 2. No? Gilatigo siya tungod sa atong mga kasalanan. Pero salamat sa Dios, pinaagi siya mga samad, kita nang aayo. Pinaagi siyang kamatayon, kita naluwas sa kamatayon. Kita nahatagag bag-ong kinabuhi sa pagkabanhaw, sugod sa atong bunyag. Amen. Muangkon ta nga kita mga makasala. Muangkon ba ta? Yung barog ta na. Kung barog ta, kinaangkon ta nga ito kita makasala. Muangkon ba sa ta na kinanglantas grasya, halaw, magtinudanay nga paghinulsol. Muangkon ta? Bosa, diha sa pagampo, pangayoon nga ito, makahinulsol ta sa atong mga sala, makaabli ta sa gulingon, kay aron makapadayon kita sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa atong pagtuaw, maingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan din sa kalibutan may sama sa tabunok nga yuta nga mohatag og gatusan kapilo nga ani magampo kita. Ginoo, Patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magdumala sa paagi nga pag makapahimuot sa Dios ug sa iya mga lungsuranon magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga dili mapungang ambisyon o kahakog, dili gayud motuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang imong untang isipon nga takos o mapustalon na alang kanamo, nga ang halandong tiyupilo kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtang sa kahayag, sa kalipay o kalinaw, dito sa langit o sila nga nabungatan sa kagool, maligon, pinagi sa pulong sa Dios, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Langit nung Amahan, tabangi kami sa pag-ila sa among mga pagkamakasala. Ug tabangi mi nga ang liso si mong pulong makalihok yun dinhi sa among kahiladman. Dili unta kami malingla sa mga kabalaka ni ining kinabuhia. Hinoon, aktibo kaming mga lagad ug sa ingon, mamunga kami daghang bunga alang sa imong kahimayaan o kayuhan sa imong katawhan. Kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo iluwas mo ako ikat sa sala ug kanunay imong ipakita sa kaayong awan
sukod sa kaayong away, sukod. Mga igsoon, magamputa nga atong halad, dawaton ug makapahimuot samahan makagahom sa tanan. Dawaton ang taas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapusalanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, ikaw naghatag kanamo ning hingpit nga sakripisyo, dawata kani maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga mong gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala untag dugang kalawasan kanamong imong mga katawhan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay magagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magdaig magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, bisan tod wala nimo kinahanglan ang among pagdaig, apan ang among tinguha sa magpasalamat kanimo, imong gasa. Ang among pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo imong anak among Ginoo. Busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa tanang mga anghel, karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha silang usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa himaya, Hosana sa kahitasan. Daigunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos ikaw, o Amahan, o gidaig ikaw makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagtigom ikaw mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hagtod sa kasadpan, o sa kapudli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimo kini alang kanamo,
nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo nga may sugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas sumihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo midaig. Mihatag nini ngadto siya mga tinunaan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo Amahan, sa paghandom sa kamatayon ng giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, siyang mahimayaon nga pagamanhaw ug siyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya siyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa among pagdaig ug pagpasalamat kanimo. Kay mo tay pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayo nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan ining lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o mga martir, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaong daigon ug amoy kaong himayaon. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo ngana sa atong paniglaay makapadangat sa kalinaw o kalawasan sa tibuok katawhan. Yes, Lord, amo sa ipangayo nga mga ayo gid may Ginoo sa mong mambalatian sa kalag ug sa lawas, sa unahunag sa kasing-kasing. Liguna diha sa pagtuog paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Leo among Papa, si Jose among Arsobispo, uban sa tanang mga kabispuhan ug mga kabarian ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalingogi amahan ang mga pag-ampon ning katawhan nga niya sa imong tabangan. Dugtong nga sila diha sa kadait. Diha sa kadait ang tanan mo mga anak nga wala man naghiusa sa tibuok kalibutan. Mapanguron padayon na si mong ginarian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga biya ning kalibutan. Naglaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himayang walay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya deha kaniya, gihatag na kanimo magagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang tingharian, ang gahong himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhay kahari, sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Magpakita atag timailhan sa atong panagdaid diha ni Kristo. Kordero sa Dios nga nagwagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ania si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang gitawag aron moapil sa bangkite sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Amahan nga maluluyon, kining mga misteryo maghatag kanamo sa bag-ong kadasig, ingon man magdala kanamo sa hingpit nga kalawasan, bag-ong kinabuhi diha kanimo, diha labi na sa among paghigugma pag-alagad kanimo, diha sa among mga kaigsunan nga nangagapos sa mga gahom sa kangit-ngit, diha sa mga patuo-tuo, ingon man sa mga bisyo o sa mga uban pang kriminalidad, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manalangin, mag-angkon, ug magamit kaninyo ang Dios magagahom sa tanan, alang sa kahimayaan sa iyang ngalan, ug kayuhan sa iyang katawhan, sugod sa mga sakop sa inyong pamilya. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Amen.